You are still watching Panibaya sa Kabuntagon aron sa paghatod og mga advices sa atong letter sender this morning here on Dear Panibaya. Dear Panibaya, I'm 25 years of age and single. Nakahuman ako og secretarial course and 2 vocational courses. Dili pa ko ganahan mag-work kay gusto pa ko mag-explore. Right now, enrolled ko sa education na course. Ang akong problem jud kay akong parents. Sige, ra ko nilag kasab-an, irresponsible daw ko, wala daw ko ilain gibuhat kun dili ang paglaag. I go to school man and I'm doing my school activities. Even now, wala pa ko'y BF because they are very overprotective. Malangan ng tawag uli, daghan na ila istorya. Tired na kaayo ko sa ako life. Tired also of the routine sa pangasaba. I'm just confused. Salamat, confused lady. Confused girl. Confused, Okay. Pero Ate Charm, before na hatag sa itong advices na ate, isa ka caller. Yes. Sa question. Hello, good morning. Wow, kanindot si Antingo. Good morning. Very cool. Okay, sir. Kinsay ngalan nato, sir? Okay, sa David Taga-asa Burgos. man, taga-asa ka. Okay, sir, unsay atong answer sa atong pangutana? Mount Ararat. Correct ba? Eh, Correct atong ba? tanong. There's ka? only one way to find out. Yes, it is found in Genesis 8:4. You know where Thank to claim your you. prize. Thank you for calling. Okay, well, atong balikan na atong sender sa atong Dear Panibaya. Wing, ikaw sa una, Wing. Unsa Ako may yung una. ikatambag na to ani, Wing? Ako yung una ni. Mao magini pirmi magini kauna ni. Nara mo siya ginuna yak ng kasama. Abi nimo kana babae man ni no? Kana Siguro. ayaw ka goal nga dili pa ka makakita og uyab, babe nimo. Unya isa pa, ang atong mga ginikanan ga-protect gina sa ilaha nga mga kabataan. Unya, basin po ang imo ginikanan, maulaw musulti si mo, dili sila kaprangka nga, uy, stop na diha og eskwela, pagtrabaho na para makatabang puga sa moa. Praktikalan ba? Praktikalan ta karon. Dunay mga ginikanan nga dili sila ka-straight og istorya sa ilahang mga kabataan nga moingon unta sultian unta nga stop na diha kay para makatabang puga kay lisod kay panahon ron. Una-unaon nimo na siya. Importante kay na siya. Mo na nga tan-aw nimo, balansihon nimo, unya ka nang BF moabot na si mo, makatrabaho na ka. Amahan moabot na ha. na si mo. Okay, ikaw da. I don't think irresponsible ka. I'd say nga indecisive ka kay nakahuman na ka sa secretarial course and then duha ka vocational courses and yet nagpadayon pag eskwela karon sa education. Although ni-mention nimo nga confused ka kay sigira ka nila kasaban, I think everyone is confused here. Everyone is confused here. Imong parents pod confused pod sila. Ngayon ano, dili man ka maka-decide for yourself. They are protecting you kay nanginahanglan pa man kag protection. In the first place, napaka napuyo sa ila. So, Correct. para dili na kanila proteksyonan, pasagdan na kanila sa imong gusto, I think it's time to let go of your parents' kanon ka mga tabang, help, assistance. Live on your own this time, I guess. And then, please decide what to do with yourself. Okay, love. You're 25 and you're still exploring, and at the age of 21, ako nakatarbaho na ako at the age of 21, but I'm not a perfect example either, but your situation right now is kind of tough. So, mo to nga naglisod ko saan ako pa-advise mo. So, I asked help from one of my office mates nga also, she was a responsible daughter and also now is a parent. So, ang iyang tubag mauni. Ikaw, 25, yet wala pang nagtrabaho. Ang imong mga ginikanan, grabe ng gasto sa imuhang pag-eskwela. So, grabe nilang, kung business pa ni, grabe nilang invest, pero wala pa yung nabalik sa ilaha. So, siguro ipakita nimo before ka magreklamo siguro sa ilahang mga kasaba, ipakita nimo sa ilahang anak, kaya na nimo mutindog sa imuhang kaugalingong mga Pero, tiil. There are children no, nga naghuna-huna nga responsibilidad man ko sa akong parent. Yes, it's not. Ba? Yes, it's not really a response, especially for us Philippines. Really, generally, not really responsibility nga mo balik, mo pay back sa atong parents because really we cannot pay back our parents. However, Bisag as a unsaon pa Filipinos, nato. it's our tradition that we should
we should Sige. give back something to our parents. We should show them nga ang ilang investment wala na sayang. So ipakita nimo nga kaya na nimo, at least if you want still to explore, dapat you can at least pay your own expenses. Okay, thank you, love, Pastor. Naay mga issues diri niya. Una, na-confuse siya kay duha na ka vocational course, secretarial niya. Karon nag-education na pud siya. Second is, wala pa siya BF. Kay overprotective yung parents. Third, according to her. Third is, sige siya kasabuan. So, unsa atong mahatag ani? Ang akong matambag ingon nga usa ka Parent? ministro, Aha, usa pa jud ka amahan. Mhm. Akong na sabtan nga kini bitaw ato ang sender. Doon na gini siya problema sa miscommunication sa parents. Aha. Kini siya manggong usa katong mangigisulti niyo kaganiha. Kay basig mahimo siyang jack of all trades, master of none. Nya ang kana siya usa na kada kong problema. Kinahanglan og bisag unta og usa lang unta imo ka kurso basta ang kana siya ma-employ ka, mao po ni handom sa ginikanan. Pero ang kini siyang daghan man gud ang gi-consider ani sa iyaha nga sa tong sender nga ang iha ma-misinterpret siya ang papa kay bisag ang ilang extracurricular activities nga dibisan pa dito sa school, ang iha dito naglaag-laag ra ang pagsabot sa ginikanan. So Wala sila'y wala communication. gyud communication nga sakto. Love covers sa tanan nga mistakes. So, what we want to tell her is, Oo. mag-set siya og appointment sa Oo. parents. Makikistorya siya, mga siya sorry sa iyang ginikanan, kung unsay na iyang sala, unsay iyang isulti niya prangka kay So siguro po miscommunication niya na. mga plano, pastor. Plano, oh, yung yes. istorya, nga Unya, eskwela. kung doon na siya handom nga nainhigugma siya, magiyahan siya siyang amahan, mingon ang iyang inahan nga pa nahigugma ko pa pero murag overprotective man mo. Unsa Murag may lain. isultian eh. Klaro gyud. Kay kung dili gani siya magklaro ni ini, dili siya kinang pero mahimo Basta, na basta siya ani close na. pangutana, as a parent ba, are you ready? I mean, kami karon mga nahimo mo pud ming anak, wala man gyud mi kaingon sa among mama ug papa nga mapan higugman ako. Kaya ang mga bata ron, ang mga anak, diretso na intrigo pa, nara ko ang kwan pa. Uyab mo ni, diretso na. Wala na ingon nga. Are you the kind of a parent or kinahanglan ba po yung atong mga parent mahimong open-minded sila nga uy, akong anak na higugma or kay kasagaran man gud ang mahitabo kay sabat dia hilom dia mo ginana bitaw pastor. Lagi. Oo. Pero sa usa ka sa ato gyud nga ingon nga mga Kristohanon, importante gyud nga sa relationship mo-open ang ginikanan pod Oo. og ang anak, Anak. mo-open pod. So ang communication, ang relationship is very important. Especially kung mo-engage na pod og relationship ang mga bata kay mahigugma man pod ng mga kabataan. So alang kanimo Cinder, so ako kang tambagan nga kinahanglan jud ka makig prangka sa imong ginikanan uban sa pag-ampo nga ampo ka sa Ginoo nga maayo untang relationship ninyo sa imong ginikanan og ang imong mga plano sa kinabuhi imuhagid na siya nga isay-isay nga to kanila, isulti kanila o bisan pa ang imong pagbati sa imong pangidaron karon, you are marriageable na sa imong pangidaron. Daghang salamat, Pastor. I hope this time, sender ha, nga nahayagan gamay ang imong panabot and then may istorya ni imong parents o matuman nimo ang tambag ni Pastor Amo Mansa. For the meantime, sa laing bahin mga kaigsuonan, mga kapaglaom, aduna mi usa ka higala, kauban din sa Hope Channel nga among pasalamatan tungod kay siya ang rason nga nung nagatigom mi din sa panimbaya sa Kamuntagon. Og nag-ila mi ni Awing og the Lovely, dili ay nag-ila na mi daan. So aduna yung video kung kinsa ni ato ning tanawon.